Ginabantayan sa pag-asa ang low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility. Alas 3 sa kadlawon nakita kini sa Gilayong, 655 kilometers east sa Infanta, Quezon. Anaa kini sa kadagatan nga posibleng mag-develop sa musunod nga mga adlaw. Samtang dagpabiling apektado sa southwest monsoon o hanging habagat ang Palawan, Visayas ug Mindanao. Sa Mindanao lauman sama ang isolated rain showers ug thunderstorms. Busa pa dayon ang pahimangno nga mag-igmat, ilabi na ang mga nagpuyo sa daplin sa Sapa ug lowland areas.